Mayong gabi sa tanan, welcome po sa atong panimbahon dito diri sa Salitran Covenant Bible Church diri sa Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite. Ug salamat sa Ginoo tungod kay nagpadayon ang atong buluhaton. Dalaygon kaayo ang atong buhi nga Dios, ang atong giampo nga kasaulugan sa ikapito nga anibersaryo sa Salitran Covenant Bible Church malampuson nga gihimo gahapon. O kung gusto ninyong masayran ang kasaysayan sa atong iglesia, please visit Salitran Covenant Bible Church page sa Facebook ug didto gipasundayag ang kasaysayan sa iglesia pinaagi sa usa ka video. And of course, ang atong speaker gahapon si Pastor Rodel Lasco from San Pablo, Laguna. Ug powerful, very powerful message. It was really a blessing to our soul. O next week, doon na kita'y podcast next week on biblical parenting. That's September 18, alas 8 sa gabi sa adlawng Biyernes. Biblical parenting. So ang mga ginikanan nga gustong magiyahan kung unsaon pagpadako ug pagdisiplina sa mga anak atngi kana nga podcast sa September 18 dito sa YouTube, The Christian Worldview Project. Doon na tayo mga podcast niining simanahuna or miaging simana. Please just review them dito sa The Christian Worldview Project sa YouTube. Para sa mga back sermons sa Salitran Covenant Bible Church, i-type sa YouTube ang SCBC Reformed. Para sa back sermons sa ato ang radio broadcast sa Visayas ug Mindanao, kindly just type Herald of Grace Radio Ministries Philippines sa Facebook. Mura kadto ang atong mga announcement ug atong andamon ang atong kaugalingon sa atong pagduol sa atong buhi nga Dios diha sa pagsimba. Ang giingon sa Ephesians chapter 2 verses 8 and 9. Ang giingon diri, kay tungod sa grasya na luwas kamo pinaagi sa pagtuo ug dili kini gikan sa inyong kaugalingon, gasa kini sa Dios. Dili kini resulta sa inyong pagpaningkamot aron walay bisag kinsa nga makapasigarbo. So ang hinungdan nga nung kita anaa sa atong Ginoo mao lamang ang iyang grasya. Busa sa atong opening hymn, manindog tang tanan ug atong awiton ang grasya nga kahibulungan. Grasya nga kahibulungan, katangis mo gayon, butang
magamputa. O among Dios nga labing gamhanan sa tanan, nagaduol kami sa imong presensya ning takna sa kagabhion. Ug among giila nga tungod lamang sa imong grasya kami nakaduol sa imong atubangan, tungod kay dili kami takos nga moduol kanimo gumikan sa among mga sala. Ang dugo lamang sa among Ginoong Hesukristo maong nagahugas kanamo, ug ang iyang pagkamatarong mao ang among sapot aron kami mahimong madawat sa imong atubangan. O among Dios, among gipangayo ang kaluwasan sa mga wala pa kang Kristo, o gamita ang pagbatbat, pagmantala sa imong ebanghelyo ning takna sa kagabhion, gamita ang imong sulugoon to preach the gospel boldly and courageously, O God. And this we pray in Jesus' name. Amen. Amen. Padayon natong dayigon ang atong buhi nga Dios, ang langit nung dapit gibiyaan mo. 170 of our Trinity hymnal. Ang langit nung dapit gibiyaan mo, ug sayo ta mianhi ka. Apan dito sa Bethlehem walay dapit, dapit nga kahigdaan mo. Jesus, may dapit ko nimo, ni ani ining dughan ko. Ang langit nung panon nagaawit man, nagmantala sa ngalan mo. Natao ka sa hilabihang kakabus, sa kahimtang nga ubos. Jesus, may dapit ko nimo, ni ani ining dughan ko. Miluog langgam adunay puloy-an sa mga kalasangan. Apan yutang bantok ang gihigdan mo sa disyerto sa Galilee. Jesus, may dapit ko nimo, ni ani ining dughan ko. Buhing pulong ikaw nga mianhiman, paglukat sa katawhan mo. Ilang gikoronahan ikaw ug tunok, sa Kalbaryo nag-antos ka. Jesus, may dapit ko nimo, ni ani ining dughan ko. Ang langit nung dapit pagabuksan man, sa pagbalik mo Ginoo. Ug madunggan ko unyang mga pulong mo, sa tupad ko may dapit ka. Ug ang dughan ko may kalipay, sa pagbalik mo, O Jesus. Amen. Mudangat na kita sa scripture reading. Sa atong pagbasa sa kasulatan karong takna sa kagabhion sa Mateo kapitulo 7. Mateo kapitulo 7. Mubasa kita sukad sa bersikulo 1 hangtod sa 6. Ang ingon diri: Ayaw ninyo hukmi ang uban aron dili kamo hukman sa Dios. Kay hukman kamo sa Dios sama sa paghukom ninyo sa uban ug sukdon kamo niya sa samang sukdanan nga inyong gigamit sa uban. Nganong nakita man nimo ang puling,
sa imong sigkatawo apan wala ka magtagad sa troso diha sa imong mata. Unsaon man nimo pag-ingon sa imong sigkatawo, kuhaon ko kanang imong puling nga naa may troso sa imong mata. Tigpakaron ingnon, kuhaa una ang troso nga anaa sa imong mata aron makakita ka pag-ayo ug makuha mo ang puling sa imong sigkatawo. Ayaw ihatag ang mga butang nga balaan ngadto sa mga tiro, kay tingalig musumbalik sila ug musupak ug mupaak kaninyo. Ug ayaw itsa ang mga perlas ngadto sa mga baboy, kay kini tamak-tamakan lamang nila. Hinaot nga panalangina sa Ginoo ang pagbasa sa iyang pulong. Diri sa atong pagbasa sa kasulatan sa bersikulo 1 hangtod sa 7, importante gayud nga mamatikdan nato nga usa sa pinaka-abuse o misapplied nga bahin sa kasulatan sa mga kaaway sa tinuod nga pagtuo. Diri matabangan kita ni Mr. J.C. Ryle aron paghatag kanato og labi pang kasabutan ni ining bersikuloha. Ingon niya, kung gilitok sa atong Ginoo nga ayaw ninyo hukmi ang uban, wala nagpasabot ang Ginoo nga sayop o sipyat ang pagpanghukom sa bisan unsang paagi ug sipyat ang pagpadlong sa uban tungod sa ilang daotang batasan ug hunahuna ug opinyon. Tungod kay angayan ra kitang makabaton og desisyon sa mga butang. Kay giingon pod sa unang Tesalonica 5:21, sutaan ninyo ang tanan. O giingon usab sa unang Juan 4:1, ang ingon diri, mga igsuon, ayaw ninyo tuuhi ang tanang nagpatuo nga ang espiritu anaa kanila, kundili usisahan ninyo kung gikan bagayod sa Dios ang espiritu nga anaa kanila, kay daghan ang dili motuod nga mga propeta nga nanungha sa tanang dapit. Unsa pa, dili pod ang Ginoo nagpasabot nga sipyat kadtong pagbadlong sa sala ug sayop sa uban hangtod nga mahimo na kitang perfect ug walay sala. Kadtong mga interpretasyon mukontradikra sa ubang bahin sa kasulatan. Kung ingon ana mahimong imposible kanato pagkondenar sa tanang sipyat ug hiwi nga pagtulun-an ug mahimong babag sa tinguha sa bisan kinsay gustong mga lagad isip minister or huwes ug ang heresy ug hiwing pagtulun-an ug mga daotang binuhatan mokuyanap. Ang buot ipasabot sa atong Ginoo niini ingon pa ni Mr. Ryle is quote, is a censorious and fault-finding spirit, a readiness to blame others for trifling offenses or matters of indifference, a habit of passing rash and hasty judgments, a disposition to magnify the errors and infirmities of our neighbors and make the worst of them. Ang buot ipasabot kadtong pagpataka og basol sa uban og dali paghunag-hunag dautan mahitungod sa kinaiya sa mga katawhan. Sama pod niini pagbutang-butang sa tawo sa atong kinasuluran. Kini mao ang ginadili sa Ginoo. This is the common error of the Pharisees, of which we must guard against. Instead, we should, as was said in 1 Corinthians 13 verse 7, quote, believe all things, and quote, hope all things about others or about other people, and be very slow to find fault. This is indeed the Christian charity. Mao kini ang pinakakasagarang sipyat sa mga Pariseo nga angayan unta natong malikayan ug hinuon unta angayan natong buhaton ang giingon sa atong gibasa na kaganina sa unang Korinto 13 nga kini ang tinuod nga gugma, ang Kristohanong gugma at hinaud unta nga padayon kitang maminaw sa pulong sa atong Ginoo ug mahimong tinuod sa atong kinabuhi karong takna ug sa moabot nga panahon. Panalanginan na atong Ginoo. Amen. Magambota. O Dios nga labing gamhanan, salamat kaayo sa mga lessons nga among nakatunan sa scripture reading mahitungod sa Matthew chapter 7 verse 1
nga ang giingon ayaw paghukom aron dili ikaw pagahukman. This is one of the most abused and misinterpreted passage of the scriptures. Nga bisag klaro kaayo nga dautan ang gihimo sa usa ka tawo, magpakahilom na lang ug dili mo badlong gumikan kay do not judge, so that you will not be judged. Because elsewhere in the book of the Bible, klaro kayo ang giingon nga sutaan ninyo ang tanang mga butang, ayaw ka mugtuo dayon sa bisag unsa, and that means we have to exercise proper judgment. Ug ang giingon sa among teksto kung among padayunon sa pagbasa, pinaagi sa ilang bunga mahibaw-an nimo kung unsang matang sa punuan sila. And that means wise judgment, informed judgment based on the standard of the Word of God. So help us, O Lord, to measure everything that we have according to the revelation of your Word. Ug among gipangayo, O Dios, nga padayon minimo nga panalanginan aron kami makahukom og insakto sa mga butang nga among pagahimuon. Ang buti pasabot sa Matthew chapter 7 verse 1 nga dili kami abtik mangita og sipyat sa uban, kundi abtik kami nga mulaom diha kanimo alang sa uban. Kung aduna kami nakita, abtik kami nga muampo, abtik kami nga mu-exercise og gugma, abtik usab kami nga muhatag og chance sa usa ka tawo, ug abtik kami labaw sa tanan nga mga liyupo kanimo alang sa among isig katawo, ilabi na sa mga igsuon diha sa iglesia. O tabangi mi, O Dios, isip usa ka iglesia nga imong giluwas, tabangi kami nga mag-exercise og wise judgment in accepting church members, mag-exercise og wise judgment in choosing our leaders, mag-exercise og wise judgment according to your word in all of the decisions that we have to make as a church. Among gipangayo ning takna sa kagabhion nga padayon nimong ibubo ang imong panalangin sa imong iglesia, sa imong katawhan, bisan pa sa among nasod, O Lord, panalangini ang among nasod. Salamat, Ginoo, sa among pagpadayon, sa among pagsimba karon. Hinaot nga ablihan nimo ang among kasing-kasing hunahuna aron masabta namo ang imong pulong. Mao kini among giampo, gipasalamatang daan sa ngalan ni Jesus. Amen. Mahimo na natong ilain ang atong mga tithes ug offering. And this is also our preparation para sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo samtang atong pag-aawiton ang 712 na ila kong gituuhan ko. Manindog tang tanan. Wala ko masayod sa hingpit nganong nagilukat ako ni Jesus sa dako nga gugma niya nga dautan man unta ko. Naila kong gituuhan ko, ako nasayod nga siya gamhanan. Magbantay siya kanako, hangtod nga mubalik siya. Wala ko masayod sa hingpit, sa buhat niya sa dughan ko. Nganong nakabaton ko's pagtuo, ug kalinaw sa kalag ko. Naila kong gituhan ko, ako nasayod nga siya gamhanan. Magbantay siya kanako, hangtod nga
mubalik siya. Wala kumasayod sa hingpit, sa buhat sa espiritu, nga nagabadlong sa sala sa tao, ug kang Jesus nagpaila. Naila kong gituhan ko, ako nasayod nga siya gamhanan. Magbantay siya kanako, hangtod nga mubalik siya. Wala kumasayod sa hingpit, unsa ang kaugmaon ko. Kun mga adlaw gidag-uman ba, kun masa nagbangdalan ko. Naila kong gituhan ko, ako nasayod nga siya gamhanan. Magbantay siya kanako, hangtod nga mubalik siya. Wala kumasayod sa hingpit, kanusa ang pagbalik niya. Sa kahitasan kung sa yuta man, magkasugatay ba kami. Naila kong gituhan ko, ako nasayod nga siya gamhanan. Magbantay siya kanako, hangtod nga mubalik siya. Amen. Let us pray. O labing gamhanan nga Dios, dili gyud mi sumhan sa pagtawag sa imong ngalan, dili mi sumhan sa pagdaig kanimo tungod kay ikaw ang tuburan sa tanang grasya ug panalangin. Ug tabangi mi ning takna sa kagabhion sa among pagpamalandong sa imong pulong. This we pray in Jesus' name. Amen. Let's now be seated. Atong ablihan ang atong Biblia sa Marcos Kapitulo 1, versikulo 33 hangtod sa 39. Marcos Kapitulo 1, versikulo 33 hangtod sa 39. Ang giingon diri, ang tanang tawo sa lungsod nagpundok didto sa atubangan sa balay. Unya giayon ni Jesus ang daghang mga tawo nga nagantos sa nagkalain-laing mga sakit. Gipagula usab niya ang daghang mga yawa gikan sa mga giwaan. Wala niya tuguti ang mga yawa sa pagsulti kay nakailaman sila kaniya. Kadlawon pagani mibangon na si Jesus ug migawas sa balay. Miadto siya sa usa ka dapit nga mingaw ug nagampo didto. Apan si Simon ug ang mga kauban nangita kaniya, nakit-an nila siya ug giingnan, ang tanan nangita kanimo. Apan mitubag si Jesus, mangadto kita sa silingang mga lungsod, kinahanglang sangyawan ko usab sila, mianhi ako alang niining maong katuyuan. Busa gilibot ni Jesus ang tibuok Galilea, nagwali siya sulod sa mga sinagoga ug gipagula niya ang mga yawa gikan sa mga giyawaan. May the Lord bless the reading and meditation of His Word. Magampuuna kita. O among Dios, aniya nausab kami sa imong atubangan, nangaliyo po kanimo nga imong ablihan ang among kasing-kasing huna-huna, aron among masabtan ang imong pulong, ang tamis nimo nga mga pulong, ang buhing pulong. Faith comes from hearing and hearing by the Word of God. Ug nasayod kami nga ang bunga niini nga pulong tinuod nga pagtuo alang sa tanan nimong mga gipili ug gitagana ng daan alang sa kaluwasan. This we pray in Jesus' name. Amen. Sa versikulo 21 mga kaigsuunan sa atong teksto sa Marcos Kapitulo 1, nakita nato nga si Jesus miabot didto sa Capernaum ug ang Capernaum nahimong pinuy-anan sa atong Ginoo human siya mibiya didto sa Nazareth. Ug ang pinakaunang adlawng ipagpahulay ni Jesus didto sa Capernaum,
misugod siya sa pagtudlo didto sa sinagoga, ug ang tanang mga ania at atua didto natingala kaayo sa pagtulunan sa atong Ginoong Hesukristo, gumikan kay nagtudlo siya nga adunay awtoridad. Lahi ra sa mga Pariseo nga nagtudlo. Ang giingon diri, ang mga tawo nga nakabati kaniya natingala tungod sa iyang pagpanudlo nga may awtoridad ug dili sama sa mga magtutudlo sa balaod. Ug pagkahuman nilang mibiya didto sa sinagoga, miadto sila sa balay ni Pedro ug ni Andres, aron didto sila mukaon. Ug sa bersikulo 29, diha dayon, kining word nga diha dayon, paborito kini nga pulong ni Marcos. Diha dayon, 40 times nga gigamit kini ni Marcos. Ug ang tumong nganong iyang gigamit kini nga phrase mao ang pag-emphasize sa tumong ug misyon sa atong Ginoong Hesukristo, nga ang tanang gibuhat ni Jesus adunay purpose, adunay disenyo, adunay katuyuan. Karon higala ug igsuon, nagkinabuhi ka ba sa imong kinabuhi nga adunay tumong, adunay katuyuan? Do you live with a sense of purpose nga kinahanglan dili ikaw maglangan-langan? Nakita mo ba ang tibuok mong kinabuhi ingon nga focused sa usa ka goal, sa usa ka abtanan, sa usa ka utlanan? Unsa man ang tumong nato nining kalibutana, unang Korinto kapitulo 10 bersikulo 31, nga sa tanan natong pagabuhaton nato kini alang sa kahimayaan sa atong buhi nga Dios. Ang kahimayaan sa atong buhi nga Dios ang atong tumong. Ug usa pa ka tumong nga gipadayag sa Biblia nga kinahanglan nga kita muliwat sa atong Ginoong Hesukristo, muliwat sa hulagway sa atong Ginoong Hesukristo. Giluwas kita sa Dios. I'm talking to fellow believers in the Lord. Giluwas kita sa Dios aron mahimo kitang balaan. O giluwas usab kita sa Dios aron kita manangyaw, aron atong ipaambit ang ebanghelyo sa mga tawo nga wala pa makabaton sa kaluwasan. Ug mo kini ang atong commission niining kalibutana, nga sa tanan natong aktibidades, sa tanan natong relationships, sa tanan natong responsibility, everything nga gihatag sa Dios kanato, kinahanglan pagabuhaton nato kini alang sa kahimayaan sa atong buhi nga Dios. Ug nasayra nato niadtong miaging Domingo nga duha ra gyud di ay katuig ang concentration sa pagpanudlo sa atong Ginoong Hesukristo. And those 2 years were really hectic when it comes to schedule. Halos matag adlaw sa atong Ginoong Hesukristo, puno og mga aktibidades, puno og daghang mga buluhaton. Og jutay ra gyud kaayo ang panahon ni Kristo alang sa pagpahulay. And often wala na gani siya nakakaon og tarong. Busa sa kapitulo 3 sa Ebanghelyo ni Marcos, girelate ni Marcos nga ang mga igsuon ni Jesus Christ naghuna-huna nga nawad-an na sa maayong pangisip si Jesus. Tungod kay busy kaayo, tungod kay dili na gani makakaon, mausahay sa kabisi sa iyang buluhaton. Mark chapter 3 verse 20 hangtod sa 21. Ang mga igsuon ni Jesus, half brothers, tungod kay nanganak man to si Jose ug si Maria ug uban pang mga manghud ni Jesus. Unya misulod si Jesus sa usa ka balay ug nagkatigom na usab didto ang dakong panon sa katawhan. Tungod niini si Jesus ug ang iyang mga tinun-an wala nay higayon sa pagpangaon. Sa pagkasayod niini sa iyang mga kabanay, nangadto sila aron pagkuha kaniya, kay nabalitaan man nila nga nabuang siya. So you see, gituuhan sa mga kabanay ni Kristo ug mga igsuon nga nabuang na kuno si Jesus tungod kay wala nay oras alang sa pagkaon. Ug nakita usab nato ang kabisi ni Jesus sa bersikulo 32 ug 33 sa atong teksto. Now, hyperbole kini or but pasabot exaggeration nga language
nga giingon nga ang tanang mga katawhan nangita kanimo, nagpaabot kanimo, mo'y gitaho sa tinun-an ni Jesus kaniya. As soon as darkness fell, they flocked to the door of Christ. Now he must have ministered to them in the late hours before the crowd finally dispersed. Gabi na tingali kaayo or hapon na kaayo before the crowd finally dispersed. Now, sa pagpanghawa na sa bagang panon sa mga katawhan, tsansa na unta to sa atong Ginoo nga mupahulay ug taas-taas nga pagpahulay. Pero sa atong nabasa sa Marcos 1:35, sa kakapoy ni Jesus Christ, pagkasunod adlaw mibangon siya sa kaadlawon aron magampo ngadto sa Dios. Marcos kapitulo 1 bersikulo 35, kaadlawon pagani mibangon si Jesus ug migawas sa balay, miadto siya sa usa ka dapit nga mingaw ug nagampo didto. Mao kini ang prioridad sa atong Ginoong Hesukristo. Dili prioridad sa atong Ginoong Hesukristo ang pagpahulay. Ang prioridad sa atong Ginoong Hesukristo mao ang pagbuhat sa kabubuton sa Amahan, ug ang iyang prioridad mao ang pagampo una sa tanan. Now daghang mga tawo nga galibog nganong magampo pa man si Jesus, nga Dios naman siya ug nasayod siya sa tanang mga butang. Kung Dios si Kristo ug ang Amahan Dios, nganong kinahanglan pa man siyang magampo? Well, we have to understand that Jesus Christ is fully human too. Nahimo siyang tawo. Wala na wala ang iyang pagka-Diyos, apan nahimo siyang tawo. Ang Diyos usara ka Diyos. Apan ang Diyos nag-exist in three distinct persons at the same time: the Father, the Son, and the Holy Spirit. And this means nga dunay pagpakigsandurot kining tulo ka persona sa usa ka Dios. The Father, the Son, and the Holy Spirit adunay pagpakigsandurot sa usag-usa. And then next, kinahanglang masabtan nato nga niadtong nahimong tawo si Kristo, 100% tawo gyud siya. Wala na wala ang iyang pagka-Dios. 100% Dios gihapon siya, pero 100% tawo siya ug isip tawo, magadepende lang siya sa Dios, muyangungo siya sa Dios. Ug kinahanglang mutawag siya sa Dios diha sa mga pagampo, tungod kay siya ang atong modelo sa mga pagampo. Si Kristo mao ang atong pattern diha sa mga pagampo. Ug ang atong pagampo kinahanglang maglangkob ug pagsimba, pagsugid sa atong mga kasalanan, pagpasalamat ug pagpangaliyupo alang sa atong mga gikinahanglan. Gisimba ba ni Kristo ang iyang Amahan? Of course. He adored His Father. And nasayod kita nga gi-offer ni Jesus Christ ang iyang pagampo sa Amahan nga adunay pagpasalamat. And Jesus Christ continually prayed for Himself. Nagampo usab si Kristo alang sa iyang kaugalingon ug alang sa iyang mga tinun-an. Walay pagpangayog pasaylo sa pagampo ni Jesus, gumikan kay wala man siya sala. Pero katong iyang pagpabunyag kay Juan Bautista, isip atong substitute or representante, murara og si Kristo ang naghinulsol alang sa iyang mga katawhan, because our repentance is not a perfect repentance. Nasabtan ni Kristo ang pagkaimportante kayo, pagkamahinungdanon kayo sa mga pagampo, ug ang pagampo mga kaigsuunan mao gayud ang prioridad sa kinabuhi sa atong Ginoong Hesukristo, ug ning takna sa kagabhion atong pamalandungan nga kinahanglan himuon natong prioridad ang pagampo sa Dios labaw sa tanan. Adunay duha ka punto ang atong pagpamalandong. Una, ang pagampo importante gayud kayo sa atong buhi, sa atong Ginoong Hesukristo. Prayer was important to Christ. Ikaduha, prayer is much more important to us. Mas importante alang kanato. Mas gikinahanglan nato nga magampo gayud sa Dios. Sumudangat na kita sa unang punto. Prayer was important
to Jesus Christ in His ministry here on earth. Now, daghan kayong mga butang nga nagtuklod sa atong Ginoong Hesukristo diha sa mga pagampo. Nasayod siya nga ang iyang amahan, dili masukod ang gahom, dili masukod ang kaalam, ug dili masukod ang awtoridad sa tanang mga butang. Nasayod si Kristo nga ang tanang kagahom, ang tanang awtoridad anaa sa iyang amahan. Sa pagkatao ni Jesus niining kalibutana, dependent siya sa iyang amahan. Bisag siya Dios, pero nahimo siyang tao nga nawala ang iyang pagka-Dios. Ug nasayod usab si Kristo nga ang amahan mutuman gayod sa iyang request, sa iyang hangyo. Matthew chapter 26 verse 53. Ang giingon diri sa Matthew chapter 26 verse 53, ang tanang pagampo ni Kristo tubagon gayod sa iyang amahan. Matthew chapter 26 verse 53, wala ka ba masayod? Niadtong gidakop na si Jesus. Wala ka ba masayod nga makahimo ako pagpakitabang sa akong amahan? Ug ipadala dayon niya kanako ang kapin sa napulog duha ka panon sa mga anghel? Apan kung buhaton ko kini, unsaon man pagkatuman sa kasulatan nga nag-ingon nga kinahanglang mahitabo kini. So you see, si Kristo na mismo ang nag-ingon nga ang tanang ihangyo niya sa iyang amahan tumanon sa amahan. Pero wala niya buhata ang paghangyo nga magpadala ang amahan og libo-libong mga anghel aron luwason si Kristo gikan sa kamot sa mga Hudiyo nga dili siya mamatay, gumikan kay dili kana mao ang katuyuan nganong mianhi si Kristo dinhi sa kalibutan. Mianhi si Kristo dinhi sa kalibutan aron iyang ihalad ang iyang kaugalingon ngadto sa kamatayon, aron ang mga makasasala nga susama kanato makabaton og kaluwasan. Kinahanglang ipaagas niya ang iyang dugo, tungod kay kung walay pag-agas sa dugo, walay kapasayloan sa tanang mga kasalanan. O gitudluan ni Jesus ang iyang mga tinunan nga kung sila magampo ngadto sa amahan, tubagon gayod sila sa amahan. Juan kapitulo 16 bersikulo 23. Ang giingon diri, Juan kapitulo 16 bersikulo 23. Inigabot ni adtong adlawa, dili kamo mangayo kanako bisag unsa, sultihan ko kamo, ang amahan muhatag kaninyo bisag unsay inyong pangayoon kaniya, pinaagi sa akong ngalan. So you see, mo kana ang gitudlo ni Jesus sa iyang mga tinunan nga kung mangayo kita sa amahan sa ngalan ni Jesus, iya kining igahatag kanato. Adunay tinguha si Kristo sa direksyon sa iyang buluhaton niining kalibutana, ug ang direksyon nagagikan lamang gayod sa iyang amahan. Gikan pa sa pagkabata ni Jesus, ang focus niya sa iyang pagkinabuhi niining kalibutana mao nga himayaon ni Kristo ang iyang amahan. Lucas kapitulo 2 bersikulo 49 ang giingon diri, mga kaigsuunan. Lucas kapitulo 2, mitubag siya, nganong nangita pa man kamo kanako, wala ba kamo masayod nga kinahanglang anhi gayud ako sa balay sa akong amahan? So you see, ang pinakaunang gibuhat ni Kristo human siya gibunyagan ni Juan Bautista, mao ang pag-adto didto sa kamingawan aron sa pagampo ug pagpuasa. So nakita nato, mga kaigsuunan, nga prioridad gayud ni Kristo ang mga pagampo, bisag siya Dios. Prioridad niya ang pagampo. Ang pinakatumong ni Kristo niining kalibutana mao ang paghimaya sa iyang amahan. John chapter 17 verse 4. Og ang pagampo makapahimaya kana sa amahan. John chapter 17 verse 4, gipadayag ko ang imong himaya dinhi sa kalibutan, gihuman ko ang imong gipabuhat kanako. Og ang kabubuton sa amahan, og ang kabubuton ni Jesus mao ang pagbuhat sa kabubuton sa amahan. Mao kini hinungdan nganong mianhi si Kristo dinhi sa kalibutan. Gigutom si Kristo kanunay sa pagpakigsandurot sa iyang amahan. Nasayod si Kristo nga ang iyang amahan duol kaayo sa mga pagampo. Niining kalibutana, ang pagampo nato mao ang
mao ang instrumento aron kita makasandurot sa atong buhi nga Dios. Ug kana nga kamatuoran kinahanglan magaduot kanato diha sa mga pag-ampo. Ang tinuod nga pag-ampo, first of all, usa ka buhat sa pagsimba. Ang pagsimba mao nga kalimtan nato ang atong kaugalingon ug atong ibutang ang atong focus sa atong Dios. Ug mao kini ang kalainan sa pag-ampo sa ubang mga tawo. Tungod kay ang pag-ampo sa kadaghanang mga tawo self-centered, kaugalingon lang. Lord, tabangi ko. Of course, tinuod nga mga tagtabang sa Ginoo, pero ang ginahuna lang kanunay, ako. Wala gayoy, dalaygon ka o Dios, ikaw, takos ka, nga ibayaw, takos ka nga pagasimbahon. Ang mga pag-ampo sa tawo, ako. Selfish. Una sa tanan ang pag-ampo, pagsimba sa atong buhi nga Dios. It is not about self. Listen to the priority of the Lord's Prayer. Giun sa pagsugod ni Kristo ang iyang pag-ampo, nangayo ba siya dayon sa iyang gikinahanglan? Nagpatudlo ang iyang mga tinun-an kang Jesus sa pag-ampo, ug ang giingon ni Jesus, ingon ini ang inyong pag-ampo, Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. So wala nangayo dayon, misimba sa Dios. Our Father who art in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Ug pagkahuman gidayeg ang Dios ay hara nangayo, give us this day our daily bread, and forgive us our sins as we forgive those who sin against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Gigutom si Kristo kanunay, nagtinguha siya kanunay sa pagpakigsandurot sa iyang amahan. Nasayod si Kristo nga ang iyang amahan mutubag gayod sa mga pag-ampo. Nasayod si Kristo sa wala pa niya gipangayo sa amahan nga banhawon si Lazarus gikan sa kamatayon. Una, nagpasalamat siya sa amahan, gumikan kay kanunayng naminaw kaniya ang iyang amahan sa iyang mga pag-ampo. Juan kapitulo 11 bersikulo 41 hangtod sa 42. Human pa niya pangayua nga mabanhaw si Lazarus gikan sa patay. Ang giingon diri sa Juan kapitulo 11 bersikulo 41 hangtod sa 42, ang giingon diri, ug ilang gikuha ang bato unya mihangad si Jesus ug miingon, Amahan, nagpasalamat ako kanimo nga namati ka kanako. Nasayod ako nga kanunay kang namati kanako. Panagsulti ako niini tungod niining mga tawo nga ania dinhi, aron sila mutuo nga ikaw maoy nagpadala kanako. So nakita nato mga kaigsuonan, ug bisan pa ni adtong gidakop na si Kristo, bugat kayo ang kasinatian ni Kristo didto sa cross sa Kalbaryo. Nagampo gihapon siya sa amahan. Mitawag siya sa amahan, Father, forgive them for they do not know what they do. My God, why have you forsaken me? Father, into your hands I commend my spirit. Nasayod si Kristo nga ang pag-ampo mahinungdanon kaayo sa pagbuhat niya sa iyang ministeryo. Ug usbon ko mga kaigsuonan, remember nga si Kristo tawo gayod, ug isip tawo. Wala mawala ang iyang pagka-Dios, pero tawo siya. Ug isip tawo, nagadepende siya sa iyang amahan. Isip tawo, napuno siya sa balaang espiritu ni adtong gibunyagan siya ni Juan Bautista. Ug isip tawo, nagayangungo siya sa iyang amahan diha sa mga pag-ampo. Isip Dios, of course, mabuhat niya ang tanang mga butang. Pero gipakita ni Kristo kung unsa gayon ang tawo. Ang tawo kinahanglang muyangungo sa Dios ug magadepende lamang gayod sa atong buhi nga Dios. So muka to ang unang punto. Prayer was important to Jesus. Panikaduhang punto, kung importante alang kang Jesus ang pag-ampo nga Dios nagani siya, unsa na lang kita? Mas importante gayud ka nato nga kita muampo ug muyangungo sa atong buhi nga Dios. Ug ang pag-ampo
usa kini sa Kristohanon nga hinagiban. Episo kapitulo 6 bersikulo 18 ang giingon diri. Episo kapitulo 6 bersikulo 18 ang giingon diri, buhata kining tanan diha sa pagampo ug pangayo kamo kanunay pinaagi sa espiritu, tungod niini pagbantay kamo ug lahutay gayod pagampo kanunay alang sa tibuok balaang katawhan sa Dios. So you see, we are always to pray. In fact, ang giingon ni Pablo sa unang Tesalonica 5:17, pray without ceasing. Pag sinabing pray without ceasing, tanang matang sa pagampo. Whether private prayer sa atong kwarto, sa atong lawak, or public prayer sa sulod sa iglesia. Tanang matang sa pagampo, pagdayig, pagsugid sa atong mga sala, pagpasalamat ug pagpangaliyupo alang sa atong gikinahanglan. Ang atong busy nga schedule, mga kaigsuunan, dili kana siya excuse nga dili kita makaampo. Tungod kay ang kinabuhi ni Kristo busy gayud kaayo, pero aduna siya higayon sa pagampo. Si Pablo usab busy kaayo sa iyang kinabuhi, pero prioridad usab ni Pablo ang pagampo. Si Pablo kinahanglan pang manarbaho aron matagbo ang iyang mga gikinahanglan ug aron masuportahan ang mga churches. Daghan siya mga misyon, daghan siya og mga biyahe, busy kayo siya. Responsable siya sa pagtanom ug daghan kayong mga lokal nga iglesia. Ug iya pang gi-oversight kini nga mga iglesia. Apan wala gayud siya muluang diha sa mga pagampo. Aduna pay mga pastors nga giatiman si Pablo nga kinahanglan niyang bantayan kanunay. Nagsulat pa siya ngadto kang Timoteo ug ngadto kang Tito ang iyang mga anak diha sa pagtuo, ug iya pang gimiting ang mga pastor sa nagkalaing-laing iglesia sama sa mga pastor sa Efeso. And in spite sa kabusy sa schedule ni Pablo, naggahin siya og taas nga panahon diha sa mga pagampo. Ikaduhang Timoteo kapitulo 1 bersikulo 3 ang giingon diri, nagpasalamat ako sa Dios nga akong gialagaran sa malinis nga konsensya sama sa pag-alagad sa akong mga katigulangan. Adlaw ug gabii nagpasalamat ako kaniya. Pagampo kini. Diha samtang sa kanunay ako naghinumdum kanimo diha sa akong mga pagampo. So you see, maulaw kita. Gumikan kay makaapas ba kita sa kabisi ni Pablo? Pero sa daghang mga higayon nagtinapol kita diha sa mga pagampo. Ang tinuod nga seryoso nga anak sa Dios, muyangungo gayon ug muampo kaniya ug mudayeg kaniya kanunay. Mao kini kalainan sa mga tawo nga wala pa maluwas. Mao kini kalainan sa mga tawo nga wala pa sa Dios. Bisag pagpasalamat dili makahimo sa pagpasalamat sa Dios. Abtik nga mopasalamat sa swerte. Kung adunay maayong butang nga mahitabo sa ilang kinabuhi, pero kung dunay bugat nga mahitabo sa ilang kinabuhi, abtik nga mobasol sa Dios. Pero kung adunay nindot nga butang nga nahitabo, ihikaw sa Dios ang pagpasalamat nga angay nga dawaton sa atong buhi nga Dios, or angay nga atong ihatag sa atong buhi nga Dios. You see, kung giunsa pagdula-dula ni Satanas ang atong hunahuna nga dili nato makita ang kamot sa Ginoo sa tanang mga butang. Apan ang tinuod nga mga katawhan sa Dios na bag-o ang kasing-kasing ug sa tanang mga butang nga iyang gibuhat, nagaampo, nagadayig ug nagayangungo siya kanunay sa atong buhi nga Dios. Hinaot nga gitandog kita sa atong buhi nga Dios sa atong kasing-kasing karon ug mahimo kitang mainampuon tungod kay ang tawo nga mainampuon ang pagampo sa tawong gimatarong sa Dios pinaagi sa iyang grasya, gamhanan ug epektibo. And that is why the church will continue to thrive. Because first of all, si Kristo naglingkod sa tuong trono sa Dios Amahan ug nangaliyupo alang sa iyang mga katawhan. And because Christians pray for one another, and the Father really listens to the prayer
of His Son Jesus Christ and the prayer of His people. Kinahanglang magahin kita og igo nga panahon diha sa mga pag-ampo. Si Charles Simeon, he devoted 4 hours each morning to prayer. Grabe no, 4 ka oras sa matag buntag sa pag-ampo. Si John Wesley, he spent 2 hours daily in prayer. Nagsugod siya alas 4 sa kaadlawon hangtod sa alas 6. Kinsa pa? Kining mga pangalan nga akong gihisgutan, mga gigamit gayud kini sa atong buhi nga Dios mightily. And all of those mighty men in the past were men of prayer. And do you want God to use you tremendously? Be a man of faith who lives a life of prayer. Let us be men and women of faith who live lives of prayer. Kinsa pa si John Fletcher, namantsahan na lang ang bungbong sa iyang mga luha ug mga singot diha sa pag-ampo. Gipahid niya sa iyang bungbong. And sometimes si John Fletcher, he would pray all night, always frequently and with great earnestness. Ug ang iyang giingon, dili ako mobarog sa akong lingkuranan without lifting my heart to God. Kinsa pa si Martin Luther. Ang matod pa ni Martin Luther, if I fail to spend 3 hours in prayer each morning, the devil gets the victory through the day. So that's how serious Martin Luther was in prayer. Ug nasayod siya nga ang pag-ampo mao ang kadaugan. A prayerless Christian is a powerless Christian. Si Joseph Allein, he arose at 4 o'clock for his business of praying until 8 in the morning. So that is 4 hours a day. Si Samuel Rutherford, usa ka composer og mga himno, ug usa-usab ka magwalali, alas 3 sa kadlawon nakigtagbo na siya sa Dios diha sa mga pag-ampo. Nawa ninyo mailhi kining mga tawhana, perhaps nabasa ninyo or nadunggan. Si David Brainerd, usa ka missionary ngadto sa mga Indiano sa Amerika, na matod pa ni Brainerd, I love to be alone in my cottage where I can spend much time in prayer. And Adoniram Judson, mas popular kaysa uban, ay popular po si Martin Luther. Ang giingon ni Adoniram Judson, arrange your affairs if possible so that you can leisurely devote 2 hours every day. So, ang but pasabot, kinahanglang i-budget ninyo ang inyong oras aron kamo makagahin og taas nga oras sa mga pag-ampo. Not merely to devotional exercise, but to the very act of secret prayer and communion with God. To be resolute in His cause, make all practical sacrifices to maintain it. Now, posible nga wala kay duha ngadto sa 3 ka oras sa matag adlaw to spend in prayer. And the prayer's value is not necessarily measured by its length, but is a prayer priority to you. Mao kini ang pangutana, mga kaigsunan. Prioridad mo ba ang mga pag-ampo? Are you willing to sacrifice a little sleep to pray? Nag-ampo ka ba alang sa imong iglesia? Nag-ampo ka ba alang sa imong pastor? Nag-ampo ka ba nga ang pagwali sa imong pastor gamhan sa balaang espiritu aron mo tubag ang mga makasasala diha sa paghinulsol ug pagtuo sa atong buhi nga Dios? Nagampo ka ba alang sa mga wala pa naluwas ug wala pa makaila sa atong Ginoo? Nagampo ka ba alang sa imong mga anak? Nagampo ka ba alang sa atong nasod, alang sa mga naglingkod sa kagamhanan sa atong nasod? Ug nagpasalamat ka ba sa tanang mga butang? Gumikan kay ang giingon sa Biblia, in everything give thanks, for this is the will of God. In every way praise and adore our God. Hinaot nga gitandog ka sa balaang espiritu ning takna sa kagabhion, igsoon. Ug alang sa mga wala pa sa atong buhi nga Dios. Siyempre katawaan ninyo kini. Mura og mukunot ang inyong agtang, ha? Grabe pod. Magampo gyud kanunay. Mutaas na ang inyong kuruna ana.
mulapas na sa langit ang inyong korona. Grabe gyud no, magampo gyud. Yeah, because you really do not see the value of prayer because in the first place wala mo'y koneksyon sa Ginoo. Gumikan kay wala pa kamo diha kang Kristo. I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. Kung wala ninyo nailhan si Kristo, syempre wala kamoy kasing-kasing diha sa mga pagampo. O kung wala mo'y kasing-kasing diha sa mga pagampo, kang kinsa kamo nagasalig. Nagsalig sa kwarta, nagsalig sa tinigom sa bangko, nagsalig sa swerte. In other words, kung dili Dios ang inyong gisaligan, Dios. Ug tanang Dios, iya sa yawa. Those who do not worship the true God actually worship the devil. And people worship suerte. People worship buenas. Because they do not worship God. They even end up worshiping themselves. Ang tao nga nagasalig sa Dios kanunay nagyangungo sa Dios, pero ang tao nga nagsalig sa iyang kaugalingon, dili ka na moampo because I believe in me. O kinahanglang hinulsulan ka na. Tungod kay ang pagdumot sa Dios ang iyang kapungot, iyang gibubo gikan sa langit alang sa tanang mga tawo nga wala nagaila kaniya. The good news is adunay kapasayloan sa atong Dios. Adunay kaluwasan, libre nga kaluwasan. Sa tanang naghinulsol sa kasalanan, nagtuog, nagsalig kaniya, naubuhata kini karon, dangop kang Kristo, dili kaniya balibaran. Siya ang Dios sa kamatuuran, ug ang tanan niyang mga saad tinuod, dangop kang Kristo. Ug iya ikaw ang pasayloon, iya kang luwason, gikan karon hangtod sa kahangturan. Magampo ta. Father, we thank you so much for your message tonight about the necessity of prayer. Ug hinaot nga midulot kadto sa kasing-kasing sa tanang naminaw ning takna sa kagabhion. This we pray in Jesus' name. Amen. Alang sa atong katapusang himno, atong awiton ang Si Kristo mao ang bato. Ang hingpit nga paglaom ko, ana lamang kang Jesus. Akong lawas nun nga kusog, di magpulos kung wa siya. Si Kristo mao ang bato, maligong baruganan ko, maunlod ko kung wa siya. Bisan kangit-ngit mo abot, sa grasya niya mo salig ko. Bisan ang bagyo mo huros, sinipit ko di matarog. Si Kristo mao ang bato, maligong baruganan ko, maunlod ko kun wa siya. Ang saad ug ang pulong niya, sa bagyo sa lipdanan ko. Ug kon maluya king kalag, musang pito kaniya lang. Si Kristo mao ang bato, maligong baruganan ko, maunlod ko kun wa siya. O kung mubalik na siya, andam ako sa paguban. Kay ang katarong ni Jesus, ako karong nabatunan. Si Kristo mao ang bato, maligong baruganan ko, maunlod ko kun wa siya. Tinuod gayud o Dios, maunlod kami kung wala ikaw o Hesukristo. Busa mo yangungo kami kanunay diha kanimo sa mga pagampo. Busa mo dayig kami kanimo, musalig kami kanimo, pasaylua kami sa mga higayon nga napuno sa garbo
ug kabugnaw ang among kasing-kasing gumikan kay wala kami mitawag kanimo diha sa mga pagampo. Pasayloa kami o Dios. Hatagi kami tinuod nga paghinulsol. Ug tabangi kami nga mahimong mainampuon. Ang kaluwasan nagasugod pinaagi sa pagtawag kanimo. Ang makasasala nga nakasabot nga siya makasasala ug dili makaluwas sa iyong kagalingon, wala na siya laing mahimo kundi mutawag kang Kristo, magpakitabang. And the good news is mutabang ikaw o Hesukristo, muluwas ikaw sa tanang naghinulsol ug midangup kanimo alang sa kaluwasan. Ang imong balaang dugo igo na alang sa paghugas sa tanan namong mga kasalanan. Salamat o Dios. In Jesus' name we pray. Amen. Okay, thank you very much for joining with us sa pagsimba ning takna sa kagabhion. God bless us all.